Matahom ug mahimayaon nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw sa Enero 7, mga atong morning devotional nga naguluhan ang iyang impluwensya. O ang atong tekstong makita sa Juan 21, versikulo 24, nga nag-ingon, kini mao ang tinun-an nga nagahimog panghimatuod mahitungod niining mga butanga, ug mao siya ang nagsulat niining mga butanga. Ug nasayod kami nga tinuod ang iyang panghimatuod. Ang Don Quixote, ika-17 siglo nga klasiko ni Miguel de Cervantes, ug ang Broadway nga musikal Man of La Mancha nagpahayag sa usa ka babayi nga adunay kaduhaduaan nga reputasyon nga ginganlan og Aldonza sa nobela. Ang buang nga kabalyero nagtan-aw kaniya pinaagi sa mga mata sa grasya ug nagtawag kaniya nga Dulcinea. Nagpasabot nga matamis, apan iyang gisilikway kining bag-ong pagkatawo tungod kay siya mas nahibalo kung kinsa gayud siya. Sa katapusan, ang impluwensya sa iyang gugma ug ang paagi sa iyang pagtan-aw kaniya hingpit nga nagausab kaniya ngadto sa matamis ug inila nga babayi. Daghan ang nagtuo nga si Cervantes nagsulat niining sugilanon sa panahon sa Inquisition isip usa ka tinaguan nga espirituhanong alegorya sa ebanghelyo. Si Juan, ang tinun-an, wala maili sa iyang pagkamalumo. Siya adunay dili maayo nga batasan nga si Jesus. Nagngalan kaniya og iyang igsuon nga si Santiago, Buanerges nga nagkahulugang mga tawo nga murag dalugdog. Marcos 3:17. Dili ako makahuna-huna nga piliun siya. Apan gibuhat kini ni Jesus. Ang dalugdog nga mga igsuon gusto sa labing maayo nga dapit sa umalabot nga gingharian. Ug nakahuna-huna siya sa ideya sa pagdala og kalayo gikan sa langit. Sa usa ka balangay sa Samaria nga wala magpakita kang Hesus sa pagkamaabi-abihon, apan si Juan uban sa ubang mga tinun-an nga ordinaryo nga mga tawo nga gipailalom sa talagsaon grasya ni Hesus. Gitagad sila ni Hesus uban ang gugma ug grasya. Kining hakog ug masuk-anon nga tinun-an nailhan nga tinun-an sa gugma. Wala gani siya gamita ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang ebanghelyo, apan nagpaila iyang kaugalingon nga siya nga hinigugma ni Jesus. Sa ilang katapusang panihapon, si Juan naghigda sa sabakan ni Jesus. Ang gugma ni Jesus nakaimpluwensya ug nakadani kaniya. Gipili ni Juan ang pagdawat sa talagsaong gugma ni Jesus, ug kini nahimo nga giya nga prinsipyo sa iyang ministeryo. Gigamit ni Juan ang pulong nga gugma, kalim-an og 7 ka beses sa iyang ebanghelyo, ug kalim-an og 2 ka beses sa iyang mga sulat. Usa ka gatos og 9 ka beses sa tinibuk ang itandi sa napulong 7 ka beses ni Mateo, 8 ka beses ni Marcos, napulong 9 ka beses ni Lucas. Kung ikaw nalimbasog sa usa ka kinaiya nga kinahanglan buhaton sa Dios, pahulay diha sa grasya ni Jesus, ug gitugot ang iyang gugma ug grasya. Maga-impluwensya kanimo gikan sa sulod ngadto sa gawas. Magampo ta mga kapaglaom. Among dalaygon og gamhanan nga Dios, ana ikaw sa kitasan sa kalangitan. Dalaygon ka sa walay katapon sa salamat Amahan. Nining takna sa kabuntagon nga imo kaming gipahinumduman kung sa ikaw ka maayo sa among matag kinabuhi. Salamat o Dios sa imuhang hilabihan kadako nga gugma, gunman kaluoy, grasya Amahan. Dili namo ni dili kami takos Amahan nga magadawat niining tanan apan imo gihapon kining gihatag ngadto sa matag usa ka namo Ginoo. Ikaw maluluyon, ikaw gugma, ug gani Amahan naghatag ka og dako nga impluwensya sa matag usa ka namo nga angay jud namong pagasundon. Amahan, among pangayoon sa kanunay ang
double portion sa imong balang espiritu nga mao'y magagiya, mo'y magakontrol sa matag kaugalingon namo Ginoong Dios. Sayod kami nga dili kami mahimo nga panalangin, dili kami mahimo nga makasabwag sa maayong balita kung wala ang tabang sa imong balang espiritu. Ug sa Amahan, tabangi kami ug gihay kami sa matag at karon ug unya. Kinintanan lamang ang ginasal gini lauman madawat sa Ginoong Hesus nga among personal nga maluluwas. Amen.